Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Labi pagyud nga among anak. Gusto kong magdako ang among anak. Nga naa naming duha si Nubi sa iyang kinabuhi. Ahimo ka hanap, boss? Ako'y magbuot sa among kinabuhi, Choks. Unya, boss. Kung mapiliyon ka ni mama ni mo, kinsa may imong piliyon? Dili ko kinahalang mo pili, Choks. Mailhan ra ni mama ang matuod nga kinaiya ni Nubi. Sige, boss. Mutabang ko pasabot ni mama ni mo sa kabuotan ni Daynobi. Ayaw na lang. Tingali magkaingon sa mama nga gisugo ka na ko. Pasag di nga siya mo'y makakita sa kabuutan sa inahan sa akong anak. Nangutana na si Alma ma kung nagkasulti na bata. Nga imo na kong gipangutana nga nung mulag naglikay ko niya. Nagkasulti na mi. Oo niya, sa iyang reaksyon. Ako siyang gipasabot. Nga nabaghuan ka lang sa imong pagkainahan. Nga overprotective ka lang ni Laki. Salamat ma. Dili sab ko gusto nga iya kang sudyaan. Anak, dili ko gusto nga ako mo hinungdan sa inyo pa nag-away. Gusto gid unta kayo ko nga magdako si Lucky. Nga dunay himatan nga amahan. Nga nung dili man nimo i-fight ang katungod sa bata. Daghan pagbabag ma. Kung tinuod nga nahigugma si Ronel nimo og sa bata, iyang barugan ang iyang kaakuhan diha nimo. Ma, dili ko gusto nga ako mo hinungdan aron maguba ang ilang relasyon. Gawas pa, mahadlo ko gaba. Gaba? Maayo kaayo si Alma nato, ma. Pero may sagol ng kahadlok ang pagpakig-uban nimo kang Alma. Unsay mahitabo kung tinuod ang ilang duda nga gamito ni Alma ang inyong anak aron dili ka malayo niya. Magbantay lang kita, ma. Tabangi lang ko. Dili ti ka pasagdan, anak. Pero unsay mahitabo kung tinuod ang ilang duda nga may labot gid si Alma sa nahitabo ni Ronel. Wa pa sa ko magkasabot sa akong gibati, ma. Nobi, ayaw naglibuga ang imong huna-huna. Kung naigugma ka ni Ronel, labani ka na. Panalip di alang og tungod sa inyong anak. Makasagaka ko sa ila, Choks. Kung na ang tungboy, boss, sigurado yun nga, di ka pasakon. Kung makasaka di ako. Ako lang lingawan si nang taling, boss. Ay kabala ka. Gimingaw na ko sa akong anak, Chukoy. Mo ba? Sa inahan di ay? Nganong gihukman man dayon ni mama si Nubi. Boss, uban-uban man ko tong tumboy ni Nubi, boss, katong dito ka sa ospital. Pasag di lang, Choks. Kinanglang paningwaon ako nga makita ni mama ang kabuutan ni Nubi. Uy, mahalon lagi ning subdivision ang imong gisudlan. Gibangaan kas tomboy, boss. Milyonarya ko na, dato. Ibaylo ka ko ni Nubi sa kapritso nga iyang natagamtaman ni Alma. Boss, kung nahigugma si Nubi ni mo, boss, nga nung di ikot, kana pa. Matawag na dyan mong pamilya. Boss, happy na tayo maabot sa ila, boss. Happy. Paramin una, Bikon. Gwapo na ba ka? Ay ko binuangi, Choks. Hain mo din lang nga, Nubi. Boss, kanang ining hunong sa auto, boss. Mauna na ilang day Nubi. Uy, may auto man nga mihunong. Dili kaha na si Jack, ma?
Ang taling! Uy, baya! Si Chokoy man karon. Nang! Baka na yun? Sige ma, padayon na ma. Huwag yung ko makasudya ni Chukoy da. Siya man dahil mo igipabantay ni Ronel nako. Nobi? Dali nang. uy, Magsulti sa tadari nang. uy. Ato na silang pasagdan nga magsulti. Dali nang. Tay pas, Nobi. Sige ma, biya ilang mi din eh. Akong dadon si Lucky. Ayaw lang ma. Natug pa man ang bata. Ay, dali na ko nang. Dali nang. Naya, Lahing oy. kape na, be. Lahing kape nang. Dali nang. Miyanhi ko. Aron pagkuha ninyong duha ni Laki. Unsa tayo magisulti? Mananghid ko ni mama nimo. Aron magkahiusa ta. Ug mahimong pamilya. Sa'yo na lang isulti. Ako yung buhaton, Nubi. Doon kay mahal ka kayo na ako. Ingon man ang atong anak. Ngano? Mahal ka ba na ako? Buhaton ko ang tanan. Aron imo sab kong mahalon. Mo'y natanom sa akong una Ronel. Sa unang adlaw sa atong panag-uban sa kama. Ngawa ka mahigugman ako. Ug dili mahimong higugmaon. Wa ko'y gisulti nga dili ka mahimong higugmaon. Mahimong nasayop ko sa akong pagtuo. Pero kapila ko balik-balik ka. Kapila ko kinibalik-balik ka sa pagsulti nimo. Nga wa pa ko'y babaeng gitagan-an sa akong kasing-kasing. Wa pa'y babae nga akong gipasaligan nga mao'y manag-iya sa akong kasing-kasing. Ikaw pa. Sadyang nahasol ko sa akong kahimtang. Nanawag ko nimo. Ngoy akong tuyo nga kung dili ko mabdos. Unsay akong buhaton. Unsay atong buhaton. Pero wa ko nimo tubaga. Dali kong nakalarga sa Boston. Hinungdan nga wa na ko makahigayon sa pagpanawag nimo. O dito sa Boston, lain ang number nga akong gigamit. Mao tingali nga wa ka makakontak na ako. To, ikaw, Nubi. Dito sa Boston, ikaw na ang kanunay kong gihandom. O dito, napamatudan ko na mahal ka di ay nako. Kinagsige na kong handom nimo. Ingon ka mas importante nimo ang imong ambisyon. Pues, mao'y barugi ang imong ambisyon. Kauban mong duha sa atong anak sa akong ambisyon. Doon na ako'y obligasyon ni Alma. Ikaw mismo na ibawagin kung nganong natawo si Lucky tungod sa kwarta ni Alma. Dili, Nubi. Nataho nga atong anak tungod kay gituyo sa atong kapalaran nga magkatagbo ang atong duha kadan. Sa ako nagikaingon nimo, daan ako nasayod sa imong kalisdanan. Mao man gani nga gusto kong makatabang nimo. Ug pag-abot sa higayon nga, nagkasukit ang duha. Wa ko mag-uusik og higayon. Gisanong ko ikaw nga iagi sa natural nga pamaagi ang pagkataho sa atong anak. Aron maimo ang kwartang ibayad ni Alma sa donor. Ilon ko bang utang buot ang pag-angkon ko ni atong milyones? Wa ko'y labot sa maong kwarta. Kay imong dungog ang nataya. Sa dihing gisanong mo ang akong hangyo. Guilty ko. Dili ka guilty, Nobe. Ang pagdamo lang sa atong anak, sud sa siyam kabuhan sa imong sabakan. Dili pa gani igo ang nadawat mo gikan ni Alma. Lakaw na, Ronel. Nagmata na si Lucky. Gusto ko makakita sa atong anak. Asa ka man? Mauban nimo aron makita ko ang atong anak. Di harap ka! Kimingaw ko sa atong anak. Gusto ko mutanaw niya. Ayaw paundayon ni ang pagsaway sa imong inahan sa akong pagkapapay. Pagkaunahon, muna'y pagdimaraon sa imong inahan nga rin ako. Sakit kayo na nga maong puong, Ronel. Ayaw pakilag. Sige. Hutam ka na ko din sa sala. Pakitalan ko sa atong anak. Kamahalon sa dining restaurant kagibook sa ako.
sa bag-o na ko investor eh. Hey. Kanang babae nga murag nagpasok. Dili ko mahimong masayop. Si Alma. Daan palagi ko. Ikaw gud, Alma. Mulingkod ko at bang nimo, ha? Doon na kay problema? It's none of your business. Kung giisip ko nimong higala, feel free to tell me. Andam kong maminaw. Wa kay labot ini. Nakahasol ba nimo ang pasangil nga may labot ka sa nahitabo ni Ronel? Bullshit. Oh, Wa ko'y kalibutan, ana. Busa nga na mahasol man ko. akon mo. Oon sa magiday hinungdan nga diak man ni. Nagpasuok o nag-atubang og usa ka botilyang brandy. Ang sayop lang gid ako. Nganong dinhi pagid ko. Unta, miyabang nila kog function room aron way makakita nako. So, doon nakagyoy problema. Nato katingali nga gipangita ng gason boy nga maoy nagminiubra sa break sa auto ni Ronel. Wa ko'y labot sa bullshit nga break. Kun mao nga nung gusto man kang maghubo. Gusto gyud ka masayod? Alma. Gusto ba gyud kang masayod? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!